ang Ten Commandments. Okay? So, kailata nga ang Ginoo is the source of life. Everything na comes out sa iyang baba is pure. No? Proverbs chapter 30 verse 5, every words of God is pure. So, in other words, it's from the heart of God. So, pag ingon sa Ginoo ni ining a statement, kung naamay na modify o na change, that's because of Christ. Okay? Pero from the origin, matud pa, kung unsay original source, makita nimo nga ang Ginoo concern sa generations. Okay? Because God is looking for a generation that will carry His glory. Unay ginipangita sa Ginoo. Nangita sa kaliwatan, kumbaga generation, the generation of David, the generation of Noah, hantud karon the generation sa time na ni Jesus, nangita sa generation nga mag-carry sa iyang glory. Okay? Dayon, remember, ang generational curse, dili na mabasa sa Bible. Ha? Di kakabasaan na sa Bible ng word nga generational curse. Muragog Trinity, di ba ang Holy Trinity? No? Dili po na nimo mabasa sa Bible. The same with. Pero ang general statement nga common ginagamit is from third and fourth generation. No? The effect of sin, the consequences of sin will affect up to the third and fourth generation. Munang gitawag siya generational. Okay? Pero, biblically speaking, kanunay siya ginamention, pero dili ni mo mabasa word for word ang generational curse, no? Murag Trinity, di po na ni mo mabasa. Okay, so, ingon sa Exodus chapter 20 verse 5, gistate sa Ginoo that I am the Lord your God, a jealous God, no? Klaro gani sa verse 5, visiting the iniquity of the fathers. But pasabot, no? Nga, kung mo bisita ang Ginoo, kung mo survey ang Ginoo, tanaw niya ang anak kung napasa ba sa ginikanan ang iyang gitudlo. Kuha ninyo? Okay, ang purpose sa Ten Commandments is an instruction para ka ma-free sa cursed life. Okay, duhaman ka ka-life ang gi-pronounce sa Ginoo diri sa kalibutan. Ingon ang Ginoo, no? Blessing if you obey, curse if you disobey. Inyong basahon ang Deuteronomy chapter 28, gikan sa chapter 27, tibuok chapter na giisa-isa dito tanan, unsa na nga mga curses. Ato nang hisgutan sa next meeting. Okay? Nga ang ingon dito sa Ginoo, blessing if you obey, and curse if you disobey. So, ang law was given for us para dili ta maigo sa curse. Kumbaga, sa consequences. No? Kanang gitawag na to sa law of physics. Unsa kining law of physics? If there's a problem, there's a cause. No? Nganong napriso ka? Napriso ko kay nangawat ko. Napriso ko kay nakapatay ko. So, dili, pwede mo napriso ka. Wa ko kabalo nga, no? So, kumbaga, if you disobey, this is the result. No, isa sa mga generational nga curse nga ginalitok sa Ginoo, number one is idolatry. Okay? So, ingon dito sa verse 5, you shall not bow down and serve. Okay, kung buhaton nimo na, ingon ang Ginoo, I will visit the iniquity. Ang sala, ato nang isgutan unya, nga gipasa gikan sa ginikanan hangtod sa mga anak. Pagtan-aw niya sa anak, the same sin ang gibuhat sa ginikanan, ang tawag ana iniquity. Okay? Kay iya ramang gifollow ang pattern. Uy, mo na gitudlo sa imong papa. Subot pasabot, no? Iyang tan-awon kung napasa ba ang instruction nga iyang gihatag. Okay? Exodus chapter 34 verse 7, the same word ang gigamit sa Ginoo, visiting the iniquity of the fathers upon the children's children. Subot pasabot, anak sa imong anak. Up to the third and fourth generation. Numbers chapter 14 verse 8, the same word gagigamit sa Ginoo, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation.
The same sa Deuteronomy chapter 5 verse 9, I am a jealous God. Girepeat niya ang instruction nga ang Ginoo man God ang kanang pagdumala man God sa Ginoo is kanang family, no? Remember, ang Ginoo is approved family. Concern siya sa coming generation. Matud pa ni Duterte, no? Ang inyuhang mga anak one day mahimo na pong adik. Muna gusto niya i-cut down ang source. Gi-cut niya ang source kay aron ma-preserve ang coming generation. Muna ang word ni Duterte. Kung naana sa mind sa atong presidente, napuna sa mind sa atong Ginoo. Muna nga gusto niya nga ma-preserve ang family, balikon ako because he is looking for a generation that will carry his glory. So muna niya nga para siya bisitaon niya kung ang mga anak nagsunod ba or wala. Muna ang gigamit ng word kanang visiting the iniquity of the fathers. Diha ning gawas ng word generational. Okay? So atong isgutan ning sin or iniquity. Kaya gigamit sa Bible kay iniquity man dili sin. Okay? So sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 7 gigamit sa King James nga word mystery. Kabalo man ang word nga mystery na ay lalong nga force behind gadi nimo makita. Para nang liso. Ang liso gitawag siya mystery. Kaya nga naman, dagang artificial nga prutas sa tindahan nga for years nagpabiling prutas, pero ang liso ma-preserve sa bodega for years, pero ang isa ka liso ibutang nimo sa likod sa imong balay, matingala ka ng anong mahimong kahoy. Ang tawag ana mystery. The same pud sa sin, no? The same pud sa iniquity. Nganong gitawag siya mystery? Because ang iniquity is continuous. Kumbaga, kanang di na siya maputol kung dili nimo undangon. Okay? So ang iniquity can be passed down to the next generation. Ang sin, weakness ug iniquity, lahi-lahi na siya interpretation. Ako may pasabot sa inyo ha. Unsa man ang weakness? So wala pa ka nakaila sa Ginoo, tanan nga imong gibuhat nga sala, di na siya sala. Ang tawag ana weakness. Kanang word nga weakness, built in human nature, pagkatao nimo na nanadaan. Unsay weakness sa langgam? Ang weakness sa langgam, di ka lupad ilawom sa tubig. Mo na na siya daan. Unsay weakness sa isda? Ang weakness sa isda, dili ka lupad. It's because everything nga gi-create sa Ginoo na ay strength, na ay weakness. So, pagkabalo nimo sa truth, sa Word of God, ang word nga truth, balikon ako, original information, pagkabalo nimo sa Word of God, naana kay reference. No? Do not cross. Ayog sulod ya. So, ang meaning sa sin is, nag-disobey ka sa command. So, di siya pareha sa weakness. Kaya ang weakness, built-in man. That is why weakness is not a sin. Nahimo siyang sin, paghatag sa instruction, wala nimo gituman, nakasala ka. Nganong nisulod ka? Klaro ka yung do not enter, nisulod ka. So, ang imong weakness, mahimong sin kung nakabalo na ka sa truth. Accountable naman ka. Mo ni gisulti sa Ginoo, and yet imong gibuhat, then nahimo siyang sin. So, di siya parehas. Now, unsa na pod ning iniquity? Ang iniquity is, mas lalong pa siya sa sin. Kay paraan ng pagpamalikas. Ang pagpamalikas is iniquity. Kaya nga naman, masunod si mong mga anak, kopyahon si mong mga anak, makopya si mong apo, kay nahimo na siyang habitual sin sa sulod sa balay. So dili siya sin. Iniquity can pass down to generation. Okay? Idolatry. Nganong ang idolatry? Iniquity. The worst sin is the in the Bible is iniquity is the sin of idolatry. Why? Kay kung nakapatay ka, siya imong Ginoo, nag-violate ka lang. Pero kung nangita kag laing Ginoo, dili na siya imong Ginoo. Ang tawag ana substitute. Kay ang meaning sa idolatry is to adore. Sa kang Merriam-Webster is to adore. To adore means to like very much. Ganahan siya kay ka. Magbutang kag picture sa imong bumbong, no? Butang nimo sa imong balay, butang nimo sa imong cellphone, butang nimo sa imong dugan. Mo nang meaning sa adoration,
to adore, to like very much. Muna ingon Ginoo, do not bow down nor serve them. So meaning ang idolatry wala na appeal ang Ginoo. Pero kay deceitful man ang tao. Ano, sorry, deceitful man ang heart. Jeremiah 17:9, the heart is the most deceitful. Limbungan ang kasing-kasing sa tao. Bisan ang tag-iyas kasing-kasing, wa sa kabalo nga nailad na siya. Inan ang kalimbungan ang kasing-kasing. So nagtuo ka nga, siya man akong Ginoo. Kuan ra man na siya, kanang, si tawag nalana, larawan ra man na siya. So, na-deceive ka. Okay? Nailad ka. So muna giingon na to, no, nga, gitawag siya iniquity, it's because ang plan sa Ginoo sa family, no, family, dapat kaning iyang generation mo serve sa ako. Ang whole family mo serve sa Ginoo. But because of the iniquity, di lang ikaw ang ma-destroy even sa coming generation. So, naka-apiktog yun. No? Dako-jug kayo siya. Ang imuang gitawang natog destiny, ang may hitabo, ang destiny sa Yawa, ang mo-appear, ang triumph, ang kadaugan, dito na makita. No? Kumbaga, imbis makita ang family nga nag-serve sa Ginoo, then ang whole family na-destroy. Kaliwat, kaliwat, kaliwat. Pareha, kaninga kaliwat. Kalimdo mo ni Akan, no? Sa Joshua chapter 7, si Akan, nangawat. Pagpangawat niya, iyang gilubong tong mga gold and silver nga gikan pa sa Babylon. Iyang gitago. Unya, pag-attack nila sa AI, nasuko ang Ginoo. No? Ingon ang Ginoo. Ay, ingon si Joshua nga naman, nagsaad ka. Na, kumbaga, murag na muiboy si Joshua. Ingon ang Ginoo, isa sa inyo ha, nagkuha og mga accursed things. Mga tinunglo nga butang. So, in other words, si Akan ang nakasala, pero nganong gipatay ang tibuok kaliwat ni Akan? Gipatawag ang iyang mga nearest kin, iyang anak, iyang pagkumangkon, gitapok siya tanan, o gibato, o gipatay. Okay? Para ang spirito ni Akan dili ma-spread sa Israel generational. Para ma-stop. No? Ang akong plano nga next subject after ani is katong mga common questions ba nga kanang usahay na yata di masabtan sa Bible. Kay isa diri nga akong i-share is katong wala nasud sa kong uno na ganina. Okay? So, kanang sa time ni sa baha, no? Sa time na sa Sodom ug Gomora, nganong ang Sodom ug Gomora gipapatay sa Ginoo, no? Gi-wash out sa Ginoo. Unya ang reason, main reason nganong sunugon niya ang tibuok para dili magsanay ang evil generation. Okay, ang kaliwat ni sa mga pagkabayot o pagkatumboy at tong lugar sa Sodom and Gomorrah, no? Nga, gisunog sa Ginoo, unya ang nahibilin pamilya lang ni Abraham, si Lot. No? So, makita ni mo, ang one main reason, kay para dili mo sanay ang kaming ano, generation, para ma-stop. Okay? So, muna siya reason, muna siya ang word iniquity. Ang gitawag na tog transference, ang pag-continue. Okay, so, sa Jeremiah chapter 14, verse 20, na ay grabe nga cursed life na hitabo sa time ni Jeremiah. No? Wala na'y healing, uga ang mga yuta, ang mga tanom, di mamunga. Niabot ang season nga, dili masabdan sa mga tao, unsay na hitabo. So, ang only solution sa time ni Joshua is, nag-pledge sila kaluoy mercy sa Ginoo. Ginoo, maluoy ka. Ang isa sa solution, isa sa action nga ilang gibuhat, no? Jeremiah chapter 14 verse 20. Ingon si Jeremiah, "We acknowledge, O Lord, our wickedness." So, number one is self-realization. Kana bang mali man atong gibuhat, no? Ang Christianity is someone who made up the choice, no? Dili na magdalag Bible, dili na moampo. Kaya ang tanan, kaya mang moampo. Pero dili tanan, nakahimog decision. Ma-made up gyud imong mind.
Okay? Ingon dito, our wickedness and okay? The iniquity of our fathers. Dapat di ay, di lang ta mangayog pasaylo, mangayog putag pasaylo sa sala sa tong ginikanan, nganong naingnan ita. So, dako kayog connection ng word, the iniquity of our fathers. Okay? So, no, pag humagpangayog pasaylo ni Joshua, ningon dayon si Joshua, remember, do not break your covenant with us. Kay ang iniquity, makapugong sa covenant sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Okay, so, one reason, verse 22, idolatry gihapon. Nating mga modern idolatry pud karon nga nahimong substitute from God. Nadili na siya ang imong Ginoo. Okay? So, Exodus chapter 20, nga itong gibasa ganina, ang sin of idolatry is ang instruction sa Ginoo, no other gods. So, makita ni mo, no, nga ang Ginoo is, di niya gusto i-share ang iyang glory. Okay? Ingon siya, you shall not make for yourselves an image. Ang tao, longing gid siya o physical nga God. Muna, nga dagang kayo klase-klaseng gods, no? Sa India, na klase-klaseng dagang kayong dagway ang ilang Ginoo dito. Unya, sa man yung atong mga kaliwat sa mga naguna sa tua, bisa kinsa ng Ginoo, no? Kung siguro mulutaw ko diri karon, basin pila kasi managikan karon, ako na po din yung Ginoo. Kay ang tao is looking for power. They long for power. Ang pinakakusog nga income karon sa mga movie, ang mga superpowers. Pinakadago nag-income. Makita nimo nga ang tao nangandoy gyud og gahom. Nangandoy gyud sila mo nang ma-amaze sila ng mga magic nga naay mga tricks. Exciting na ay deep longing sa heart sa tao nga gusto makakita og mga supernaturals. And for that reason, nganong ang uban mo appeal sa mga habak-habak, mga orasyon-orasyon, mga anting-anting, it's because it's supernaturals. Tigbason ka, di ka madutlan. Uy, gusto ko ana. Okay? Gusto ko ana. Longing good sa heart sa tao. Pero it's another form of idolatry. So, ingon ang Ginoo, kung buhaton niyo na, do not bow down to them. Kaya ang Ginoo nag-ingon good, I will visit the iniquity of the fathers. No, mapansin ninyo, nga nung fathers good? Nga nung kahang fathers good? Okay? It's because the sins of the fathers are laid upon the children's, meaning, kasagaran mang good sa tua, nahulma lang ta sa atong ginikanan. Munang gitawag na itong parental guidance. Ginag-guide ta sa itong parents. Kay ang action na to, ang action nga, makita na to, nga action sa itong ginikanan, sometimes ma-follow na to. Mas makalimtan pa na to ang gitudlo sa eskwilahan. Pero ang atong nakita, di ginato makalimtan. Ang influence, no? Ang di maayo nga hulmahan, naka-apikto sa tibuok pamilya. Especially sa amahan. Dako kay grow lang amahan sa pamilya. Now, kung inyong i-observe ang common verse para sa mga bata, Proverbs chapter 22 verse 6, train up a child in the way he should go. Nag-address ko karon sa mga amahan, no? Kanang word nga train, gigamit na siya sa physical nga train. Diha na gikuha nga meaning. Kay ang tinuod nga train katulang nagbitbit sa makina. Tanan nga giguyod sa train ang tawag ana cart. Ang naalay makina ang train. Kanang word nga train up a child, in other words, magsunod sila sa imo. Guyuro ni mo sila. Munang word nga train. Ephesians 6, ingon dito sa verse 4, you fathers, bring them up in the training. So, ang mga amahan, gimanduan sa Ginoo, nga kamo ang engine. Dapat kamo ang makina, nga ang tanan sa imong likod, magsunod. So, atong makita, no, nga dako kayog accountability ang amahan sa pamilya. Now, kung i-observe ninyo mga higala sa Proverbs 22:6, ingon dito,
Train up a child in the way he should go. Kumbaga, imo siyang itimon. Kani ang dapat, ayaw ni, ayaw na. Because, and when he is old, sa ato pa, during sa training, di pa ni mo makita ang result. Kuha ba na to? Dili siya automatic. During sa imong actual training, during sa imong pag-guide, gasunod sila sa imo, pagkakita nilag Domingo, murispito ka para sa Ginoo, musimba ka, makita nila nga, importante di kaayo ang Ginoo sa Domingo. Pero kung makita nimo na sa imong mga anak, gapanglaba ka, and when he is old, kung maabot na siya sa iyang edad, si Papa gani, si Mama gani, so wala nimo sila na train. Wala nimo sila na guide. Okay? Muna, ngayon ang Ginoo, bisitaon ako ang sala sa inyong mga ginikanan. Wa ka nadala sa pag-alagad sa Ginoo. Kung makita sa imong mga anak, nga panahon sa Domingo, dili importante ang Ginoo, ang imong kwarta, dili priority ang Ginoo, ang imong baba, dili priority ang Ginoo, and when he is old, kung ang imong mga anak maabot na sa insaktong edad, mauna na sila. Kay ikaw man ang pattern. You guide them. Muna, kung gusto ka, i-train mo imong anak, dili na kay bunalan, ayaw ni buhata, ayaw ni bata, imo silang i-train sa Ginoo. Imo silang dadun sa Ginoo. Okay? Mahinumdum ko sa una akong mga anak, mag-ampo ko. Akong itapad, kugusto na ko na stubi, itapad na ko na sila. Say, natulog pa. Pero ang purpose na ko, madungog nila ang ako ang prayer. That is why, wala sila kasabot, anak. But when he is old, kung maabot na ang panahon, makita na nila na tama ang giingon sa akong ginikanan. So, dili pa na karun dayon. So, matingala ka, wala na ko ging nanay akong anak. Kaya ang imong pag-train sila sa kalibutan nga pamaagi, dapat ang atong pag-train sila sa Ginoo nga pamaagi. Okay? So, ingon dito sa Ephesians chapter 6, verse 4, parents in the Lord. Siyempre, put pasabot ang ginikanan nga naa sa kamot sa Ginoo. Ginikanan nga naay kahadlok sa Ginoo. No? Dili ni siya general nga parents. Parents in the Lord. Okay? Kaya ingon dito, this is the first commandment with a promise. In other words, kung naay good harmony ang father and son, ang mother and son, for their training, naay promise diya. Okay? Naay promise diya. Okay, so, besides, no, ako'y nakalimtan, no? Bring them up in the training and admonition to the Lord. But pasabot, ang ilahang pag-admonish, pag-acknowledge, pag-lift up, pag-endorse, pag-hatag, pasidungog sa Ginoo. Okay? So, Colossians chapter 3, verse 21, tanaw na itong accountability sa fathers. Okay? Wives, mga asawa ni, submit to your own husband. So, in other words, ang father, ang husband, is dako kayo role sa family. No? So, ingon diri, as is fitting to the Lord. Imagine, ang father, nasay, dako kaayo siya o kanang significance sa heart sa Ginoo. Fitting to the Lord. Kung ang wife mo submit sa husband, okay? Dayon, husband, love your wives. So, ang role sa husband is i-love ang wife. Walay verse sa Bible nga ang wife, love your husband. Ang ingon dito, love your wives. Now, children, ang tanan, nakafocus sa father, sa family. Okay? Verse 20, children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. So, in other words, every time na ay obedience, makahikap siya sa kasing-kasing sa Diyos. No? Kung ang mga anak mo tahod, mo obey, kung unsa na lang, kung ang parents nag-admonish ng padulong, dadun sila diha sa Ginoo, mas ma-please ang Ginoo. Okay? Now, atong tanawon ang verse 21. Fathers, do not provoke your children. Sa Bisaya pa na, ayaw pasuk ah imong mga anak. Dili lang submit, dili lang obey sa mga mahan. Nga naman, kanus aman masuko ang mga anak sa papa?
Because they become discouraged. Once ang mga bata ma-discouraged, lisod kayo kuhaon ang ilahang attention. Okay. The only way nga ma-provoke, masuko ang mga children sa ilang mga ginikanan, kung ang amahan nagasulti opposite sa ilang gikinabuhi. So, di sila good example. Di sila good pattern. That's the way nga usahay ang mga children maglagot sa ilang parents. Kay ang parents is not doing what they say. No? Wa nila gibuhat alang ginasulti. So, muna nga, i-challenge ta mo, the way we train our children is to train them nga muduol sa Ginoo. Ipakita na to sa ilaha nga naa kay sariling Bible. Ipakita ni mo na sa ilaha. Amot lang sa inyo ha. Pero ang akong asawa, gipamalitan og mga Bible akong anak. Dili right away. Anang, pag naay available money, pangregaluhan sila og Bible. Pangregaluhan sila og Bible. Para ma-value nila, unsa ka-importante ang Word of God. Ipakita na to sa ilaha ang atong salapi nga nay part ang Ginoo. Ipakita na to sa ilaha during sa mga revival, sa mga corporate prayers, during sa mga services, during sa mga gatherings, before me mularga, mag-pray me. Before me mahawa sa balay, sa sakyanan, mag-pray me. Kung mubrahe mig layo, biyahe mig Cagayan, Digo, sa asa pang lugar, pag abot sa balay, abot na, mag-pray gapon me. Kay pangit kayo, mularga ka, mga ikag protection, karon na protection na ka, nakauli, nakagbalay, wa na kay pasalamat. Dapat mag-pray po ta, Lord, salamat, nakauli mga safety. No? So, ang point na to, Dre, is we are training our kids. Karon before me nilaragagikan sa balay, balay ra na, bangkal ra na, uglabaw, akong kamanghuran ang nag-pray. Ngano nag-pray man siya? Kay nahimo na siyang generational blessing. Na-impart na ang what is right. And one day, mawala ako sa kalibutan, iyan na po nang i-practice. Before mo larga, mag-pray. Before mo lakaw, mag-pray. So, imong gi-impart po ang generational blessing nga ila na pong ipasa sa ilang mga anak. So, muna nga, i-train na to itong mga anak nga buduol sa Ginoo because dako kayog accountability ang ginikanan sa pamilya. Okay? So, ang gingon sa Bible, no, third and fourth generation. Okay? So kung ikaw nang nasa pinakaubos, ang ika-fourth generation ni mo, ang imong anak. Kung ikaw nang nasa ubos. So, ang second generation, ang imuhang mama ug papa. Muna, second generation. Ang third, ang first generation, ang imuhang lulo ug lula. Muna, imuhang first generation. Dayon, ang ginikanan sa imong lulo ug lula, si tawag ana, pinakalulo, great grand father o great grandmother. Mutay original. Mutay root. No, if you trace, most of them, idolater. Kasagaran sa itong mga kaliwatan, mga nagasimbag yung Diyos-Diyos. No? Kung nahimo kang, sorry lang ha, kung purely Roman Catholic ka, no? Matingala ka sa Rome. Ang Rome, to adito. Ang Israel na adri. Anong ilang religion, Roman? Ang Israel adri. Layo man kaing Rome. Giyosa, pagmitit kay gi-invade mungod sa mga Romans ang Israel. Ang religion ni Rome, gidala adri sa Israel. Muna na himong Rome. No? Wala man adri. Gidala pong Magellan adri. Paabot dadala ng Magellan adri. Kita karon. Kung mato ka sa Catholic calendar, perting daghanag yung Ginoo. Ultihan ta mo, perting yung daghana. Nga tumiso sa kabarangay sa Cebu, nasaag mi, nagsuot-suot mi, nakaabot mi ko sa kabarangay, perting daghanang ribulto. No? Perting daghanag yun, kasi klaseng daghanag, na nag-spray, na nag-molding, na nakapila na tanan, na nakastante ba? No? So, wa ko kabalo, giunsa na pag-interpret. Sige, gamiton na, respetoon ta ng word nga nag-represent lang, ha? Gamiton ta na. Ato nang respetoon nga, diligid ka na ang Ginoo. Approve ko, ana. Diligid ka na ang Ginoo. Pero, nga naman, pag murag mabuak, masakitan ka, di man ka na ang Ginoo. No?
it means you are affected. Nga naman kung masunog, luwason nimo. It means na nakakonect siya directly sa imong heart. Kumbaga, ang imong ang uban muntaya nag swertris ang number ipaipit pa diri sa ay amot kabalo ko sabot mo ana kay until now na inaminaw karon nga you are still practicing to it, no? Kay naa sa imong concept nga siya lang gyud ang makatabang. Siya lang gyud ang makatabang. Muna ingon ang Ginoo, do not bow down to them. Now, pila man na? No? 2 4 6 2 4 6 7 7 times 2 14. 14 ka buok parents ibabaw nimo, tama ba ko? 2 4 6 7. So 14. Sa side sa imong mama o sa side sa imong papa, ikaw ang byproduct, ikaw ang finished product kung giunsa ka pag-train sa imuhang ginikanan. So, accountable tong imong ginikanan ka, mo may gitudlo sa imo. Munang lahi ng word biblical faith. Ang origin sa atong faith, nagsugod lang kay Abraham. Ang word nga faith, nigawas na tungod kay Abraham. Si Jesus Christ nag-declare mga kaliwat ni Abraham. Atong Philip, belief, naka-base tungod kay Abraham. Everything carries under ta sa kaliwat ni Abraham. Ang promise blessing, ihatag lang sa kaliwat ni Abraham. Nasabtan ba na to? So, ang faith, nagsugod kay Abraham. Muna, nganong ang tao atong padawaton, sundan ni nga pag-ampo, kay by blood, di naman siya mahimong kaliwat ni Abraham. Pwerte na magyong layo, ah. Hudiyo si Abraham niya, ikaw, Bisaya. Ano, Ilunggo pag yun. Ako to. Ilunggo man ko. No? So, put pasabot nga, di nakapwede mahimong kaliwat ni Abraham. Pero pag dawat ni mo sa Ginoo, kaliwat na ka ni Abraham. So, muna gitawag na to, by faith na lang. Now, natay gitawag traditional faith. Kanang traditional faith, muray na andan sa tanan, ning tuupog ka. So, dili to siya biblical faith. No? Napatay gitawag parental faith. Mo may gidak-an ni mo, imong ginikanan, mo ning reliyon. Mo unsay mo reliyon ron? Mo ni nganong gibuhat na ni mo, mo may gisulti sa kong ginikanan. Ang tawag ana parental faith. Ang biblical faith gikan sa original information. The truth shall set you free. Pagbasa nimo sa Bible, nag-attend ka Bible study, nag-join ka sa adult Sunday school, nag-asimba ka diri fellowship ka uban namo ko, nana kay sariling Bible, ang tawag ana si moa saving faith. Mo na'y faith makaluwas. Okay? So, karon kaning atong generation nga gikan sa tua, ang ilang faith gibit-bit is a traditional faith and a parental faith. Dili gina siya saving faith. In other words, ikaw ang product sa mali nga Ginoo. Kasabot, kuha ba na to? Muna, ingon ang Ginoo, mali man ang inyong pattern, giunsa man mo pagtudlo sa inyong ginikanan. Ingon ang Ginoo, akong bisitaon ang inyong mga anak, kay kung unsay makita nako sa inyong mga anak, but pasabot, mali ang inyong gitudlo. Giblame niya ang source, pero ang effect naa sa mga anak. Okay? So, ayaw mo gundang next Sunday kay ato gining sinsilyuhon pag-ayo. Ato gining klarohon kay dako ni siya kayog effects atong life, no? So, balik ko na ko ang effects of idolatry. Ang Ginoo nag-mention sa word iniquity sa Exodus chapter 20 verse 5 because of serving other gods. Kanang pag-alagad sa dili na siya ang Ginoo, no? Murabag giving God second best is worse than 100 sins. No? Kumbaga, kung ang Ginoo ay kaduha lang, mas worse na kaysa dagag makasasala. Kaya dagamang makasasala nga na-fail lang, pero number one ang Ginoo, failure lang siya. Ang idolatry, maupod. Bisag unsa imong gibuhat, wa ka kahibalo, dili na day siya imong Ginoo. No? Substitute or replacement. Now, ang word sa Ginoo dito sa verse 5, to those that hates me. So, in other words, ang word nga idolatry, nahimo siyang iniquity, ang conclusion sa Ginoo is, you don't love me.
you hate me. Pero, kung na'y generational curse, na'y generational blessing. But, showing mercy to those who loves me. Okay? Makita ninyo? So, nag-isgot na og generation. Okay? Showing mercy to thousands. Dili lang third og fourth. In other words, ang Ginoo nangita siya generational blessing that will carry His glory. Okay? So, atong subayo ning amahan, no? Kanunay na ako gina-mention nga ang lalaki na ay kanang iyang sperm na day X and Y chromosomes, no? Gi-emphasize na ko na ang similya nga X, ang similya nga Y. Kay ang lalaki ramang yun nagbit-bit sa similya. Mabitaw na nga ang lalaki, siya gyud ang magbuot kung ang mahimong anak, babae ba o lalaki. Nakadungog ko sa una o obigay ni nga nagtudlo siya og pattern para daw makabuot ka sa unsa nga lalaki imong maanak o babae ba imong mga anak. Maanak, no? Unya, nadungog yun ako nga naa sila'y lecture-lecture dito nga 7 days daw after menstruation, dito daw ka mo contact sa imong hang wife, ana-ana, kay pagkahumani ana, ang mugawas imong anak, lalaki. Akong gisearch sa Google, di na siya pwede may hitabo. Why? Kay millions of sperm sa usa lang ka-output sa lalaki nga ihatag sa babae. Unya, maglumbaanay din na sila, dipindi kinsay makauna. Kasabot siguro ning di man ta biology, no? I mean, kanang di kay ta inana kaswito, pero naisgutan gina na to sa eskwelahan. Nga, naay X chromosomes and Y chromosomes sa lalaki. Sa babae is XX lang. In other words, ang babae, di gyud kapili. Mauna nga, ang Israel is a male-dominated country. Ang nagdumala dito, lalaki gyud. Ang gibuhat sa Ginoo, lalaki gyud. Ang babae, gikuha lang sa gusok. Ang nag-reflect sa image sa Ginoo, lalaki gyud. Ephesians chapter 6, no? Ephesians chapter 5, verse 22, nga ang ulo sa pamilya, ang ulo sa asawa, lalaki gyud. Ang neck sa Ginoo, lalaki gyud. Ang word niya, generation, genes. Gikan na siya sa genes, genetics. Ang nagbit-bit sa generation, lalaki gyud. Kaya ang lalaki, generator. Ang babae, is only an incubator. Ang babae, igo lang mo incubate according sa gihatag sa lalaki. Muna, nganong pag mabinyo ang babae, mawala ang iyang apelido. Ang apelido, ilisan. Unya, mupasa lang iyang apelido sa pinakaunang lalaki. Ang akong asawa, 5 kabuok babae. Ang iyang apelido, wa nay lain. Wa man si anak nga lain. Naabot sila 5, kay nangandoy si Papa Jose, nga wari basi nay lalaking mugawas. Ugwa gyuy lalaking nigawas. Nakaanak ang kamagulangan sa ako ang anak og lalaki, gipaapilido sa iyaha. Para na lang ang apilido sa akong asawa, mupasa na pod, pero gamay ra kayo kay nga naman, wa gyuy lalaki sa iyang kaliwat nga ning gawas. Muna, pansin mo ang mga iksuon sa kong asawa ron, mga first cousin na sila, 5 kabuok, lahi-lahig apelido. Pag maminyo sila, ni samot o kawala ilang apelido. Pag mga po sila, pirti nilang pagkaigagawa, pero lagyo kay silang kalibutan o apelido. Kaya ang nagbit-bit gyud sa kaliwatan, naagyod sa lalaki. Muna, nga, ang ato ang church, nag-practice gyud nga ang lalaki magdumala din eh. Wala naman dito yung oras. Last. Okay. So, unsaon pagpas, no? Sa generational curse. Tapos, untan eh. Next meeting, sayo mo kay mag-pray ta nga i-bypass ta sa generational curse, no? Sa Leviticus 26, gideclare sa Ginoo ang blessed life. Verse 3 hangtod sa 13, mauni ang blessing. Ingon na Ginoo, you shall not make any idols for yourselves. If you obey, gisa-isa dito ang blessings. Gikan sa verse 3 hangtod sa verse 13, mabasa nimo tanang blessing. Pag abo sa Leviticus chapter 26 verse 14, if you do not obey, mao na ni ang cursed life. Gisulti tanan dito mga sakit, mga balatian, gisulti sa Ginoo. Okay?
Unya, ingon dito sa verse 14, no? Verse 39, the punishment of disobedience. Muli kita wag curse life. Unsa may solusyon? Paminawan niyo ang solusyon. Naa sa Leviticus 26:40-46, okay? If they confess their iniquity and the iniquity of their fathers, mangayo po rin tagsala sa gibuhat sa itong ginikanan. Na, tanawa, iyon siya, ako, ning sukwahi ko sa inyo, kay ning sukwahi man mo sa ako, muna sa Bisaya, gihatag tamo sa kamot sa inyong kaaway, you know? Brought them into the land of their enemies. Muna nga ang yawa, anytime in and out sa inyong life, sa atong life. No? So, pero, kung mga ikagpasaylo, o mga ipagpasaylo sa sala sa imong ginikanan, tanawin niyo ang verse 32, mubalik sa original. Ingon dito, I will remember my covenant. Okay? Ingon man ang Ginoo, I will bless those who bless you. I will curse those who curse you. Ang iyadong covenant kang Abraham, I will remember. Okay? So, therefore, tapusun tani, no? Ako ning gihatagag emphasize, no? Mauni ang verse 40 hangtod sa verse 42. Naay upat ka buok way to pass from curse to blessing. Though wala gyud tinuod nga pattern nga maka-overcome ka sa curse. Pero according sa atong nakita diri, mauni ang nahimo natong reference giunsa pag set free sa mga tao gikan sa curse. Number one is confession of sins. That is personal. Verse 40. Number two is confess the sins of the fathers. Okay? If they confess and the sins of the fathers. Number three, recognize pride. Okay, ingon dito, if their hearts are humbled. So kung magpailob ka, okay, usay, gamiton lang natin yung confession para lang ta ma-set free. Pero mabalik, yapunta sa itong sala. So, dili siya effective. Dayon, ikaw-pat is self-realization. So, dili ni one-way ticket na ay mga process. Then, ingon ang Ginoo, I will remember my covenant. Muni nakagwapo diri. Kay katong 10 years nga nag-suffer sa iyang back pain nga bisag kinsa ng evangelist nga niabot sa kuang church, mo to ang first miracle nga kong ni-encounter sa kong pioneering. Kaya na-remember na ko ang gishare ni Pastor Wayman Mitchell. So, ako siyang gipasunod sa prayer nga, sige kong pray balik-balik, walay result, walay healing. Sa diyang gipangutanan ako siya, unsa imong kaliwat. Pag-mention niya nga siya subanin. Murag tribe na dito sa ilang lugar. Nga bata pa siya, naasay broken dedication, gididicate siya sa ilang mali nga Ginoo. Nga, makita pa niya iyang mga parents nga nai-rituals dito sa kalasangan. Nai-rituals. Inako, nakita na nako ang root of the problem. So, yung kusunod sa akong prayer. So, nangayo, may pasaylo. Giingnan ako siya, Ginoo, pasaylo ako sa sala sa akong ginikanan. Gimension na muna sa prayer. Lahia, Ginoo, ang akong sala o ang sala sa akong ginikanan sa akong kinabuhi. Marabag, iseparate, karon makasasala ka, pero ang sala sa mong ginikanan, dapat iseparate. Because you can be the one to stop it. Human sa mo ang prayer, kaning bayhana, nagsuka og dugo nga pula, og naayo siya. In other words, for how many years nag-suffer siya sa generational curse? And because of that prayer, na-set free siya. So naay mga buta nga dapat nga itong mahibaluan kung makabaluta sa original information. Talakpakan na ito. Tumbuhin nga Diyos.